Mayong hapon yung tanan, magsugod ni Kristo. So again, sama sa akong gisulti kaniha, final stage na ni sa itong pagpangandam aron sa ulogon nato sa tinuuray gayod nga diwa o espirituhanon nga pagtuo ang paghari ni Kristo sa atong kinabuhi. Tinuod ang Ginoo, ato nang gidawat nga hari niya atong gibunyagan kita. Ang unang sakramento nga atong nadawat nga iyang gihatag ining simbahan aron una mahimo kitang sakop sa iyang pamilya sa gugmaw sa pagtuo. Ikaduha, aron kita mahimong angayan o entitled nga manununod sa langit ang gingharian sa Amahan. Ug ang ikatulo, nga makaambit kita kinabuhing walay katapusan. Apan, ato bang tinuod ang atong mga panumpa sa bunyag? No? Kay daghan ra ba sa atong maigsuon nga Katoliko Romano nga murag dili mga binunyagan ang ilang panghuna-huna, ang ilang mga panglihok-lihok sukwahi sa Ebanghelyo. Atong gihimong hari ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sama karon nagsimba kita, naminaw sa iyang pulong, miudawat sa iyang lawas ug dugo. Apan again, ang pangutana, are we serious to follow Him? Nagmatinud-anon bagid kita sa iyang mga gitudlo kanato? Ato bang gisunod ang iyang mga gisugo? Nagpasaylo na ba kita sa atong isig katao? Wala ba kita manglimbong? Wala ba kita maghuna-hunag daotan sa uban? O nagmapausanon ba kita sa pag-alagad sa Dios ug sa isig katao? Mao ni ang mga pangutana nga karon unta atong tubagon. Kay sumala sa mga pagbasa, dili gayud mapakyas ang gisulti sa Ginoo. Sa unang pagbasa si Propeta Daniel, long before the birth of Jesus, has already had this vision, pananawon, no? O iyang nakita dito siya, muabot ang si Miguel, ang anghel nga manlalaban sa katawhan sa Dios. Ug muabot usab ang kalisdanan ining kalibutana nga sukad masukad wala gayud masinati pa. Daghan ang mga matay, daghan ang mapildi. Apan niadtong mga tawo nga ang mga ngalan gilista na sa Ginoo ug napili niya makabarog sila sa pagtuo ug maluwas sama sa iyang gipamulong dinhi with assurance, no? Niingon si Propeta Daniel, unya niadtong panahona motungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga mauitig panalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad basukad wala pagayud mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan, kansang ngalan gilista sa basahon sa Dios, maluwas gi kaniini. Unya mingon siya, og daghan ang mga nangamatay nga tua sa lubnganan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. So dili tanang mabanhaw makaangkon og kinabuhing dayon. Ang uban usab mahiadto sa kaulawan nga walay katapusan, bali silot sa kalayo sa emperno. Dayong mingon siya, kadtong mga pinili musidlak sama sa mga bituon, no? Mga maalamon nga mga tao nga nagtamod sa kasuguan sa Dios ug nagsunod sa iyahang mga sugo. Musidlak sila sama sa mga bituon. Ug kadtong mga nagakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong mudan-ag ngadto hangtod sama sa bituon. So gihisgutan karon ni Daniel, no? Unang first day of November atong gisaulog ang All Saints Day
Mauni sila ang mga tao nga maalamon, nga mibarog sa ilang pagtuo o pag-unong sa Ginoo, bisan pa hangtod sa pagpatulo sa ilang dugo, ang mga martir. Ang uban nagsakripisyo sa ilang kaugalingon aron pagsangyaw sa maayong balita og nakakabig sila daghang magtotoo ngadto sa Dios. Mga santos gyapon sila. Ang uban sama nato mga yano nga mga tao naggahin kayod kanunay og pag-ampo sa Dios. Nagmakugihon sa ilang panginabuhi og nagmatinud-anon sa ilang pag-alagad sa isig katao. Sama sa kinabuhi nila San Isidro Labrador, San Vicente Ferrer, sila San Antonio de Padua, San Roque ug uban pang mga santos. Karon mura sila mga luminaries sa langit. Shining example how to live a good Christian life. Apan daghan usab ang mga tao nga banhawon apan dili mahitipon kanila. Adto sila sa kaulawang walay katapusan nga pag-antos usab sa emperyo. Bali bahinon sa duha ka grupo ang mga tao ining kalibutana. Apan ang Dios dili ingon og diha-diha ang iyang pagsilot kanato. Tungod sa endakong gugma, gitagaan kita niyag taas nga panahon ug walay pagkulang nga pagpahinumdom. Pagbag-o kamo. Pagbag-o aron dili may tumpawak sa kapildihan. Bisan gani ang atong Ginoong Hesukristo sa atong panahon karon, mao gihapon ang iyang mensahe sa magisagisulti ni Propeta Daniel. Mga katalagman ang moabot sa kalibutan nga sukad wala pa gyud masinati. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon. Imagine, magtanaw ka, mga bituon, mag-ulan. Ngit-ngit kaayo kay ang adlaw di man musubang. Ang bulan po di na muhayag. Dayong ang mga planeta atong makitaan nga dagadahunog, natipas na sila makadalanan. Kung ikaw, pananglit, imagine yourself standing at the middle of the road, no? Sa karsada, magtanaw nining tanan, di ka kuyapan. No? Naapay dahunog sa mga dagat, daluyong, no? Kanang tsunami, linog, niapay mga gera, o finally niapay sakit nga COVID. Nga hantod karon naglibog ang mga maalam kuno kung saon pagpangita ang antidote niini. Maybe time for us to realize these are things being discussed in the long past. Anong mawarningan kita? Apan ang pangutana, naghatag ba ni kanato og ideya aron magbag-o kita sa atong individual nga panginabuhi? Naghatag ba ni kanato kahadlok nga tingalig mapildi kita o kinahanglan mobalik kita sa Dios? Dihay amigo si Juan ug si Pedro. Hini silang duha walay pag-ila sa Dios o wala usay pagtahod sa isig katao. Unya, bugoy ka islang duha, palahubog, bastos, tapulan, sugarol, naatanan nila. Nagniwang nila ilang maginikanan sa padisiplina, apan dili gyud madala. Usa ka adlaw niya na tingkalag, pitsa 2 sa Nobyembre, nangadto si Juan ug si Pedro sa lubnganan. Niadtong panahon na mga igsoon, ang mga tao free kayong mosulod o mugawa sa sementeryo. Sa ilang lungsod, ang menteryo gikural og taas habog nga paril nga bato. Galibot niini aron kung magsunog og tubo ang asendero, dili maapil og kasunog ang mga pantyon. Mao to nga dunag paril. Unya may nanubo dito nga mga Madre de Cacao, Diaz da Plen og lain-lain pang mga prutas. Si Juan o si Pedro misabay sa mga tao nga tininuod yung nag-ampo dito sa mga pantyon sa ilang mga pupuan. Dihay naghalad og mga bulak, kandila, diha pa'y naghilak, no? Nag-ampo. Diha po'y naghalad og budbud, suman, diha po to'y mga kulapo, kay mao kuno to'y paborito sa namatay. Nga no? Sadya kayo. Si Pedro si Juan, ang una-una, binuang radyod. Hantod dito sa daplin sa menteryo, kilid sa parel, sa sulod nga side. Ningon si Juan, pre, kita kas mo nakita, pre. Usaman, pre.
sus, punuan sa bayabas ngayon og paa kadako, paa sa dakong tao, no? Nga puno og bunga. Wow. May pagka-yellow-yellow na itong uban, balmagaan na. Ingon Deus Pedro, sa may mauna-una, pre. Ingon sa Juan, pareha sa imong ginahuna. Sabat diha. So, nilakaw sila, pahilayo sila sa punuan. Ya, dito sila sabo sila. Saman, mubalik tarong gabi eh. Oh, inig pamali mata, balikan nato na atong puhaon ng bunga. Atong ibaligi ato pikas lungsod, aron walay may balonga dinis binteryo nato nagikuha. Ah, sige. Atong duha ra na ipanugilon. Sa ay problema. Pag alas 3 na, ang mga tao hinahinay nagpamauli, no? Hatod nga ang katapusang mi gawas si Juan ug si Pedro. Unya bis pasikla pag sa Juan atong punuan sa bayabas nga puno kay bunga. Dayon ang sepulturero nga tig sirado sa pultahan. Alas 4 pa man, hayag pa, so diha pa silang balay, silang duha sa ilang mga balay. Wala silang mahibalo. Nga may duha katigulang nga veteranong kawatan nga nakakita po sa punuan sa bayabas. Pagka alas 6 pa lamang, nag-una na itong duha dito, nagdalag sako. Niya, sulod sa sementeryo, diretsos punuan sa bayabas, ingon to sa, pre, unsa o manato pagkuha ng bunga, anak pre. Ingon ang ayaw ka pala, magplano ta. Ingon ang tigulang number 1 nga kawatan, ako ray mo sa ka pre. Dayong akong uyugon ang punuan, bantay ng mga bunga nga matagak ha, o tiguma, diya ibabaw anang lapad nga pantyon. Sige. So sila duhar gyud nagtikaw-tikaw dito. Unya na mga occasional nga uwang sa iro, dos lagi kay mga sityo. Hadto nagtangit-ngit na gyud. Daghan na sila nga tapok. Nagkagaan ang punuan sa bayabas, nagkakusog pod ang pag-uyog. Gani kay nakahangad tong iyang andiya sa silong. Oy pre, hinay-hinaya pag-uyog pre, ay tuan ay duha ka buk bayabas. Dagko ra po to kayo pre, taos gawas na lagpot. Sige. Kuan na, hinumdumi raw niya ato kay ato po itong kuhaon o niya. Pre. Hantod nga wala ni nahulog. Di ilan ang gitabangan o kuan, kay tapok ang bayabas, ibabaw sa pantiyon. Mga alas 7 na. Kung saan mga ito inipagbahin, pre. Di ra bagyo taga maong ihap. Kay kung pa-eskwilahon ka mamabayabas raman yun ta. Ningon to sa, ay pre, kahinay yun ni mong utok. Ako'y mubahin ini kay hating kapatid, way limbungay. Ngayon kay di magkakamaw mo ihap. Ay, ihapon ba din ang magbahin di man? Hala, bukharan na imong sako sa imong kilid. So, gibutay yung kilid yung sako, ang usapod respikas. Okay, pagkabundo agos bayabas, no? Libi kayo gipang sulong pa kay tamis man. Sugod na ta. Kini, ako ni, kini, imo, kini, ako, kini, imo, kini, ako. Niya, samtang nagbahin sila, may abot po si Juan o si Pedro. Wala sila musulod sa sementeryo. Namaybay sila sa kilid, sa paril. Niingos si Pedro, si Juan, at tunatas tungod sa bayabas, punuan mo, kat-kat. Kaya arong dilit, matugaw na mga kalag. Di dito tuon sila. Sabdang nagsubay sila sa kaning kilid sa sementeryo, sa gawas. Sige po, uwang ng mga iro. Inagis Pedro, karong iruan mo na nakitag kalag. Sa iksabat niya, palag daw ko. Tingkalag biya ko doon. Wala hibalo. Speaker sa mo, mukuwang itong tilis kayo ba? Tiplis kayo nga. Sa iksabat niya, gikulbaan na hinong silang duha. Hantod na, hiabot sa punuan atong tungod sa punuan sa bayabas. Siya, niya natapri. Gikulbaan sila, gikutasan na. Sa pahuway lang sa ta, pahuway tag dayot. So nirelax sila, ilang ipakalma, ilang kasing-kasing. Pre,
Makasapi gyud ta ugma pre. Sige, basta ayo nang kawat tanan karon. Sadyang mikalma na ang ilang ginhawa o kasing-kasing, ningos Pedro, bayhuan. Wala sa tawag pre, bayhuan. Na kay nabatian. Unsa ko'y mabation? Kano ramang uwang sa iro dias Pikas Barrio. Murag na ay tingog gikas sa sulod. Ay sabat ya. Dipig ni Juan ang iyang galunggan sa paril. Naama to'y tingog ang nag-ingon, imo ako, imo ako. Tanaawis na doon. Naama to'y tingog niya. Ay, sabang. Nagkadugay ang gagabion, nagkabugnaw ang tunog, nagkalalong tong tingog at mga tigulang sa sulod. Imo ako. Insa maron tingali si Satanas sa San Pedro, nagbahis mga kalag. Ay, sabad ya. Kanto na, naminaw lang yun sila. Imo ako. Di mga alas 10 sa gabi, sa kadaghang bunga atong kuhan magod. Ningon atong nagbahin nga, gikapoy na gaya sa iningon anak sa iyang kamot ba? Kini kay usa na lang. Ako na lang ni. Ningon pag-usa, oy, limbungan, naapay duha sa gawas. Aw utuod no. Nagkatinan-away siya si Pedro, pre. Ningon tong usa, kung mauna imo tong usa, ako mo tong usa. Giapil naman tagbahay nila, pre. Hilabihan, dinaganay gano'n. Nabiyan ang ilang mga sako. Dagan silang maayo, basta walay liko-liko. Ang mga tubo nga ilang gibanggaan, murag giagi ang traktura. Dayong wala sila gagawa sa ilang balay ug tulo ka adlaw. Sa kalisang og sa mga samad og dapaw sa tubo. Sa dihang may gawa sa silang balay, lahi na nga Pedro ug Juan ang ilang kaila. Hilumon na kayo silang duha. Unya usay magdungan sila pagkalos og tubig aron puno tong banga silang kusina. Og magbomba sa og poso aron manglaba ilang ginikanan. Wa na sugo-sugo. Sa una pastilan magluha pag itong inahan pag ano sa man taon ka mo tuman dong. Kung suguon ka di ba ka mo tuo pero kaon na gani muloksom na ka. Pero karon lahi na. Di usahay magdungan pud nagpangahoy, no? Para sa pangsugnod. Nalahi na gyud. Hasta ang mga tao nakapansin nga bag-o na sila batasan. Dili na sila palahubog. Di na pud kayo mo atong pulangan, no? Og labaw sa tanan, matinahuro na kayo sa mga tigulang og labi na sa kababaynahan. Tungod sa ilang tungod kay nakadungog sila nga giimo ako sila. Kung sa kaadlaw ni ana, nasugata nila tong duha nila ka classmate nga crush nila ba? Sa una kining duha ka dalaga, kung si misyon kayo ni Juan o si Pedro, layo gani magsinag panaghoy, sige nagpaghuraw-huraw. Di mo pa ikispil na tatanawas Pedro si Juan, napod ada de muro de naong sa mga dalaga. Pero nagkaduol na lang, ilang ipasiklapan, si Pedro si Juan gadungo maghapon. Murag dili ganamutan aw nila. So dayang nagkasugat na sila, dili pa kalayo kayo katong gingan lag Arlene misa day bilin. Nakabantay ka ni Juan ni Pedro bay. Day. Di na gusto nang wala na sila maghuraw-huraw nato tanawa. Bitaw no. Buutan na kayo silang duha ngano kaha. Yan nakabati mas Juan, naibagot-bot siyang Pedro sa ngano kaha. Kamu kuno'y apil pag-ihap. Dili ba mo magbago? Well, anyway, kung ato subayo na ilang kinabuhi, tungod sa ilang pagbinuotan, ang usa nahimong kapitan sa barko, ang usa nahimong pari. O successful kayo ilang kinabuhi. No? Tinuod yun nga pagbago. Dili lang sa kaluwasan nga muabot ang langit o paghari ni Kristo, kaluwasan gikan sa
mga kahilayan o mga kasakit tungod sa mga sala nga nagtapon og sa atong kasing-kasing. Sa pagpadayon sa atong misa, mga igsoon, tingali magatag-usa ka nato, mangutana sab, anong sa amang ko magbag-o? Ug unsa man pud ang akong bag-ohon? Nagtinguha ba ko nga mahisakop sa mag-ihap alang sa pag-ambit sa himaya sa langit? O moabot ba ang panahon nga isalikway ako sa Ginoo og mag-anto sa kaulaw nga walay katapusan dito sa impierno? Kining tanan gihimo sa Dios kanato kay gihigugma niya kita. Ug dili sa gusto nga may mahimulag kanato gikan sa maong gugma. Naa karon sa atong makamot ang insakto nga tubag niini. Naara nimo kung mosunod ka ba sa pahimangno kanato sa Ginoo og magpabilin ikaw sa imuhang murang kabubuton pod nga murang ikaw ray hari sa imong kinabuhi. Apan atong hinumduman ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Matapos man ang langit ug yuta, apan ang akong mga pulong dili gayon mapakyas. Dili gayon mapakyas. God is good all the time. Palihog manindog kita. Atong lig-uno ng atong